The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Job 31, 5-6. If I have walked with falsehood, or if my foot has hastened to deceit, let me be weighed on honest scales, that God may know my integrity. Psalm 7, verse 8. The Lord shall judge the peoples. Judge me, O Lord, according to my righteousness, and according to my integrity within me. Proverbs 20, verse 7. The righteous man walks in his integrity. His children are blessed after him. Proverbs 3, 25-26. Do not be afraid of sudden terror, nor of trouble from the wicked when it comes. For the Lord will be your confidence and will keep your foot from being caught. Psalm 18, 28-30. For you will light my lamp. The Lord my God will enlighten my darkness. For by you I can run against a troop. By my God I can leap over a wall. As for God, his way is perfect. The word of the Lord is proven. He is a shield to all who trust in him. Before we start, gikinahanglan ng atong pagsusi sa atong tagsa-tagsa ka kalag. Kung nanapa kita mga sala, kinahanglan aton isugid aron dili kini mahimong babag sa atong buhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios. Busa atong gabiton karon ang 1 John 1:9 principle, the recovery technique. Nga nagkanayon, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Alang kanimo higala, wala pa'y kaluwasan, giagda ka sa gamit sa imong free will aron ikaw makahimos labing minungdanong desisyon, the decision to believe in the Lord Jesus Christ as our Lord and Savior. Acts 16:31 na kanayon, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Busa sa hilom, magampo ta agi og pangandam sa atong tagsa-tagsa ka kalag. Let us pray. Magampo, dabalaan na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo, nining lain sa mga gayon, sa imong pagpadangat ka na mo, nining adlawa. Nga buhi pa kami, kinigumikan lamang sa imong gugma, imong kaluoy, imong kortesiya o imong grasya. Dili kami takos. Musawa ni kami karon, atagi kami og punting gayud sa among attention diha sa imong igutudlo kanamo nining adlaw. Give us the necessary concentration and focus to the things you are going to take up. This we ask in Jesus' name. Amen. Well, may adlaw sa tanan nato mga subscribers, atong mga higala o atong mga igsuon diyan ni Kristo. Welcome kaninyong tanan. Aniya pa kita magadupot sa atong tunanan. Do you want to live the Christian super grace life?
busa ya pay pipila ka mga punto atong pag tukbilon agi og dugukan nining atong pagtuon nining atong topic nga tagtaod na natong giduputan kini. So atong ipadayon ang atong gibiyaan kagahapon nga mga punto sa doktrina, okay? Atong giingon kanimo nga 1 Thessalonians 5:19 na kanayon, do not quench the Holy Spirit. Ang quench diha mao ang pag-suppress. Ang suppress ug ato kining binisayon gyud mura og imong gituok ang Espiritu Santo. Mao nay hulagway niya na sa diha nga you quench. Now kano sa man nimo ma-quench o ma-suppress o matuok ang Espiritu Santo sa panahon nga kita magkabuhatong sala. Unya dili na to isugid. So without rebound, God is going to punish us. Nahibaw naman taniana. Again, the Holy Spirit can only move in our life sa diha nga kita musod, diha sa dapit nga may gahom sa Dios, pinaagi og rebound. So, akong malikon nga pantunon kita, disiplinahon kita sa Dios sa diha nga dili kita mo rebound, dili kita mo sugid yan ang sala nga atong nabuhat. You see? Kaya dili makaako ang Dios nga ikaw ug ako magalunang sa kasalanan ug tuwa ta magpuyo sa dapit nga may gahom ni Satanas. Ni cosmic dynasty duhar ba gyud na ka mga dapit nga gigamhan ni Satanas. Cosmic dynasty 1 na mao kana ang hatred o arrogance, complex arrogance pagka mapahitason, isi pagkamugiro ba. So sa diha nga nabiktima ta niya na din atong gipawong ang Espiritu Santo, gisuppress, gituok, isi. So disiplinahon ta kun dili kita mo rebound, isi. Ug atong itinir ka na mao ka na ang makababag sa atong espirituhan ng kinabuhi. That is our occupational hazard. So, okay. So, disiplinahon ta sa Dios kay mga anak man ta niya. Naon sa tuyo-tuyo nga ato nga disiplinahon ta. Ang tuyo only to warn and straighten us up and go back dito sa operational divine sphere. Aron kita makatubo sa atong galang. So, disiplinahon ta sa Dios when we make our own rules. Kinahanglan man itong sunod tas mga lagda, rules. Mo ba? Lagda ba sa pananglitan sa mga bisag unsa bang paugnat sa kusog nga imong apilan, pananglitan. The most common is basketball game. Now, na may rules diha nga sundon sa mga players. Di man mahimong mo duwa lang ka diha, dribble lang ka diha, wa kay pagsunod sa rules. Otherwise, pituhan ka kung makalapas ka sa rules. Mao pud na ang kinabuhing Kristohanon. Kung dili ta mo sunod sa manlo sa Dios nga pagamiton ta sa rebound, agi ka na og sunod sa lagda sa bisag unsang duwa, then pituhan ta og basketball magaling, pituhan ta sa referee or kanang referee ba na, you see. So pituhan ta, mo pito kay nakalapas man ta. So maumpod ang Dios sa diha nga makalapas ta siyang balaod, iyang lagda, then pituhan ta. So, pinagi na sa latos ka na to. Disiplinahon ta niya sa dihang mo himo tag atong kaugalingong lagda. We cannot make our own rules. So,
Mao tong akong giingon nimo nga dias Galacia 5:16 ngadto 18. But I say, walk by the Spirit so you will not walk in the flesh. Na, pag nagawi, pinaagi sa Espiritu, aron dili ka maggawi o panagawi diha sa imong unod. You see? Kaya mas versikulo 17 diha nga, for the flesh. You see? Now, kining maong mga versikulo 16 o 18, ngantos 18, kini nga mga verses show us the battle between the Holy Spirit and the old sin nature. Naalagi gubat, you see, na ay conflict. O naghuwata, kaning nagka-conflict, naghuwata kinsa atong tugutan sa pagdumala sa atong kinabuhi. So muna, kung imong tugutan na imong kinayang magkasasala nga mong dumala sa imong kinabuhi, nan muna. Disiplinahon ta sa Dios. Kung dili kita musugid sa atong mga kasalanan nga nahimo. Apan kung kita espirituhanon or spiritual kay tuwa man ta magpuyo sa dapit nga gahom sa Dios. God's power system nga operational divine sphere niya sa atong panghuna-huna kana. Then unsa hayahay ang imong kinabuhi. Now, kining mga bersikulo doon, no, it shows further that either one of the two wants to control us. Yes. Mag-ilog lagi. Now, actually, di man mo ilog ang Espiritu Santo, maghuwat man lang. You see? Kaya ang aggressive gining duha, mao ang atong kinaya magkasasala. Kung mahimo, mao lagi mo dumalas tibuok kinabuhi sa magtotoo. Kinaluyan ang maong magtotoo. Kung ang iyang kinaiyang magkasasala na ang iyang tugutan sa pagdumala sa iyang kinabuhi, sa iyang tibuok na pagkinabuhi, miserable gid siya. You see? He is a loser believer. O makaluluoy ang iyang kahimtang ingon nga magtotoo. Dinhi ni kalibutan na. So, wala siya ganti, kuha na sa Diyos kaniya, may physical death or rapture, wala siya ganti. Muna, wala siya ganti. So, atong timanan nga ang Espiritu Santo is the personal agent who guides us. Mao'y nagagiya ka na to. Nagaagak ka na to. Without Him, we will walk in the flesh. Na, ang kinayang magsasala na, mao'y magadumana, magakontrol sa atong kinabuhi. Kinaluoyan ang kahimtang sa magtotoo kung mao ka na iyang gidangatan. Tungod kay, tinuyuan malagi po siyang buot. Nagagamit man siyang kabubuton. Hinatag ka na sa Diyos. You see, buot sa Diyos nga gamiton ang atong kabubuton nga iyang hinatag. You see? O, by the way, ang Espiritu Santo is the one who metabolizes Bible doctrine. Siya ba? Dili kita. Okay? Timan ina. Dili ang magtotoo ang mo metabolize o mo galing sa pulong sa Diyos sa atong kinabuhi. O by way of allowing Him, pinagi sa atong positibong kabuton o pagbutang nato sa atong pagtuo ngadto sa doktrina. You see? So, ang kalimot diya sa 1 John 3:10, nag-isgot ra ba na og the original nga child. Okay? Ang original gyud nga Grigong pulong was Huios. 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 O gi-translate ka na sa English nga child. Okay? Child. Child of God due to regeneration. Kining Huios, wa gamita. Okay? Kung ipaklaro nimo nga wa kini gamita dinhi
ining maong bersikulo. Ang gigamit dinhi mao ang teknon, T-E-C-H-N-O-N, teknon. Ang in English ini child gyapon. Okay? Apan karon ang pasabot ning teknon mao kining mosunod: inagak, tinudluan, pupil, student, disciple. So mo ni mga synonym ang pasabot ning teknon. So kining maong bersikulo nagahisgot bahin sa mga magtotoo. This talks about believers, okay? Now, dihas Galacia 5:25 hisgot ka na sa Grigong pulong na stoikeo, S-T-O-I-C-H-E-O, stoikeo. Ang stoikeo nagkahulugan og led by the Holy Spirit, giniyahan sa Espiritu Santo. Then, we have to walk, meaning march in step with the Holy Spirit. Step in cadence, in sync with God's will. So mo ka na, ang mga pagi sa atong pagkinabuhi diha sa Christian Super Grace Life. Kasabot ka? So, ang ibaw naman tanga, there are two kinds of divine punishment. Naghisgot mga lingtag kanang pagdisiplina sa Dios. Okay? Kaya disiplinahon man ta kay mga anak man ta niya. Ang mga di magtutuo dili disiplina ang ila, paghukom. So, mao na hukman naman sila. Gihukman naman sila. Kita dili naman ta hinukman, gimatarong naman ta. Kita mga magtotoo. Kay there are two kinds of divine punishment. The law of volitional responsibility o ang ikaduha, divine discipline. Now, Galacia 5, balik tas Galacia 5, apan 16 nga to 18, nagkanayon kini. But I say, walk by the Spirit. Ang walk din is peripateo. Grigong pulong nga nagkanayon og paggawi. Okay? But I say, walk by the Spirit. But if you are led by the Spirit, you are not under the law. Na, dili ka na ubos sa balaod. Now, this is in the imperative mode, by the way. Kining imperative mode, this is a mode of command. Diba? Pagmando. So, akong balikon nga, this is in the imperative mode, but it all depends sa imong kabubuton, whether you walk by the Spirit or by your flesh, old nature. It's a matter of choice. Kanunay ginang tigbabaw mo, tuyhakaw ka ng maong prinsipyo. Naarasin mo pagpili. So, kini nagkatbang ang Espiritu Santo batok sa kinaiyang makasasala. Now, of course, you know already that carnality and spirituality are in opposition to one another. Diba? Nagkasumpaki gininduha. Therefore, sa in English, giingon kini sila, they are mutually exclusive. Kaya dili kini sila matapo sa mas tubig ug lana. Dili mahimo. We are either spiritual or carnal. It's a matter of choice. Now, by the way, ang spirituality, speaking about pagka-spiritual, dili kini mabati. It is not something we feel, no? It's all in our mind. Niya kini dinhi sa atong panghuna-huna. That is why we are commanded nga atong lukpon, saturate our mind sa huna-huna ni Ginoong Kristo. 1 Corinthians 2:16.
Kay kung wa tay pulong sa Dios diya sa mentality sa atong kalag, we cannot walk by the Spirit. Dili yun. Imposible. You see, kung wa tay pulong sa Dios diya sa atong pangunahuna, dili kita makapanagawi by the Spirit. We cannot. Kay sanglit wa man siya kaalam o Sophia, ang original word, Sophia. Tuwa siya nagpuyo dito sa cosmic dynaspheres. You see? Duha niya, cosmic dynasphere 1, that is arrogance complex. Cosmic dynasphere 2, mao na ang hatred complex. So magtabok-tabok na lang ng magtotoo nga gidumala siya sa iyang kinay magasasala. Wa siya pagpanumbaling sa paggamit sa rebound, wala. You see? Dili gid siya makasuod dito sa operational divine dynasphere. Kaya mo man iyawi nga makabalik ka ngadto sa unsa pakigambitay sa Dios. So mo na ang Matthew 5 versikulo 17 na kanayon, do not think that I came to destroy the law of the prophets. I did not come to destroy, but to fulfill. Kinsa may nagsulti nini? Si Ginoong Hesukristo. Romans 8:14, for as many as are led by the Spirit of God, they are sons of God. Na, mga anak sila sa Diyos. So, balik ko na sa paghatag og impasihan ini. Kung wa kay pulong sa Dios nga naga tuyok-tuyok na diha sa imong panimuot that is circulating now in the stream of your consciousness, ikaw nga magtotoo, dili gyud makapanagawi by the Spirit. You cannot walk by the Spirit. Sanglit ang Espiritu Santo just depends upon the Word of God nga naa diha sa imong kalag. You see? Nagagaan lang ihapon. Diya sa Juan 1:12, di man ipon ni, kay kini popular kining bersikuloha, but as many as received Him, to them He gave the right to become children of God, to those who believe in His name. Ang child diha, or children of God, teknon, mao kana ang gigamit, teknon. 1 John 3:10, in this the children of God and the children of the devil are manifest. Whoever does not practice righteousness is not of God, nor is he who does not love his brother. Na, 1 John 3:10 kana. Kanang children of the devil, mao na hisgutan o carnal believers. Mga carnal man nga mga anak sila sa Dios apan naama sa ilang pagkakarnal. Nawatay mahimo. Mga karnal kay tungod kay naglunang man sila sa kasalanan, tuwa sila magpuyo dito sa dapit nga may gahom ni Satanas, cosmic dynaspheres. Apan kini mga tiknon. Okay? So, Galatians 5:25, live by the Holy Spirit, then we also have to walk, march in step with the Holy Spirit. Ang live din is paggawi, pagkinabuhi. Z-A-O, zao. You see? Ang walk din is stoikeo. Lumdum ka stoikeo? Ang stoikeo hulugan o to live in conformity with the prescribed rule, mga prinsipyo sa Dios. Ang peripatao means to live the life that is normal to you, customary, normal, spiritual. So, kung saan ka magtotoo nga spiritual, nagkinabuhi siya normal nga kinabuhi. Ang magtotoo nga karnal, nagkinabuhi siya og abnormal nga kinabuhi.
Kristohanon to siya, but abnormal ang iyang pagkinabuhi. Kaya mo man siya musunod sa lagda sa Dios. Mando sa Dios, pahimangno, pasidaan, kabubuton, tuyo, plano sa Dios. Wala. So mo na what mahimo niya na. It's either or. You see? That is the reason why ang pulong sa Dios labihan sa pagkamahinungdanon. How important it is sa kinabuhi sa matag Kristohanon. Aron siya managawi siya by the Holy Spirit and not to be led by the flesh, old sin nature. Naklaro ni mo? So, however, nabantay og nanay however, ang magtutuo nga naa sa iyang perpetual carnality, nagapadayo na gyud siya sa paglunang sa kasalanan. Kini siya just commit the sins listed diyan sa Galatia 5:18-21. Siya lang gyud siya pagbuhat niya ng mga sala. But don't mistake these people as unbelievers. Mga magtutuo kini sila. They are believers. Carnal lang. You see? Carnal believers. So kini kay mga believers man, luwas ba kini sila o di? Luwas. Of course. Nagbarog man kita sa kamatuoran nga doktrina sa eternal security. One saved, always saved. Makarnal ka ba, may spiritual ka ba? Luwas ka. You see? However, nanapoy lang however, dili angay natong kalimtan ang rebound technique, recovery technique sa 1 John 1:9. Ako ra ba nang hubad o gihubad ni sa uban akong mga kailang nga mga pastor nga kining 1 John 1:9 recovery technique matawag nato ni og divine eraser. Unsa may tuyo og eraser, di ba pagpa gusto? Mao man atong gigamit sa mga eskwelahan na ay blackboard niya suwatan og chalk. See? Kiso. Suwatan kiso niya. Masayo, i-erase. So na ay para bura, pangbura, pangpa. So kining 1 John 1:9 kay pangpa man sa itong mga sala, gitawag na nato og divine eraser. Kasabot ka ba? So this is the divine eraser. Ihahan ni sa Dios. Ngayang papaso na itong mga sala sa diyang atong isugid ngadto sa atubangan sa Dios nga man. So dili angay natong kalimtan ha. Isil-sil na gina. Do not forget the recovery technique of 1 John 1:9 because this is the key to be able to enter to recover sa atong kahimtang pagkakarnal. Automatic nga balik kita nga sa pagka-spiritual sa diyang atong gabito na kining divine eraser. Sabta gina. Kung sa katuning 1 John 1:9, ato na pumalikon. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Klaro kayo. So mo kini nga divine eraser. Now, what can you say about the last part sa Galatia 5:21? Unsa may mong kasulti? That those who practice such things will not inherit the kingdom of God. Dili ra ba sila makadawat ng panulundon sa gingharian sa Dios? Can believers who are carnal inherit the kingdom of God? Now, tubago ni nato apan diha sa John 1:12 teknon ang gamit niya na pupil, student, disciple, child. Ang buong pasabot nining teknon. Galatians 5:25 again, live
Kaning live by the Spirit din ang live is paggawi, nagkinabuhi, Z-A-O, zao. Now, kinahanglan hinumduman na ito nga. Sa matagi gayon, nga ang magtutuo mupadayon sa pagsalikway sa rebound o nagpadayon siya in perpetual carnality, ang disiplina sa Dios becomes more unbearable niining maong karnal nga magtutuo. Basta nagpadayon siya, mo insister gid siya sa kanang pagkakarnal, then perpetually he is carnal ang iyang kahimtang. Nagkinabuhi siya normal o abnormal ang kinabuhi? Abnormal. You see, bisan tulog magtutuo siya, abnormal ang iyang matang sa pagkinabuhi. So mao na nga, unsa ay diferensya sa kingdom of God ug eternal life? Kining kingdom of God, inheritance that kitang mga magtutuo makadawat dito na sa ikatulong bahin sa plano sa Dios. Phase 3. Okay? Every believer nga tuwa na sa phase 3, gi-promote kanto sila sa Dios. Okay? Depende sa ilang binuhatan din sa kalibutan. Ang ilang binuhatan nga maayo tawhanon ba o Dios nun? You see? Timbangon na dito. Will be evaluated unsay mas daghan iyang na buhat nga maayong binuhatan, tawhanon ba o Dios nun ba? Kay Dios nun nga gitandi man kana sa unsa pilak, bulawan, mahalon nga mga bato. You see? Dili masunog. They are non-combustible. More na paggagantihan dito sa langit. Apan, kung ikaw gadaghanan sa mong nabuhat nga maayo, pulos lang mga tawhanon, nagitandi nga nas Korinto nga kugon, kahoy ug dagami, ug imong sindihan na di mo kanang masunog, it is combustible. So, unsa may gantihan kung nangasunog na, nangaugdaw, wala. Kasambot ka ba? So, mao kana. So, ang kingdom of God is inheritance na atong madawat dito sa phase 3. Okay? Kung nakatuman kita sa mga panginahanglan ni mga requirements. Kinara ba yung mga requirements? Usa niini kini nga atong ginabuhat dalawa pagtuon sa pulo sa Dios. You see, aron mo tubo ang atong kalag. Unya, ang eternal life ato kining ma-inherit at the moment of salvation. Atong higayon nga atong gituuhan sa Ginoong Kristo nga atong manluluwas, diha-diha gisuluban o giisipan na kita sa Dios sa iyang kinabuhing wala na katapusan, eternal life. So, unsa may diferensya between the kingdom of God and eternal life? Well, ang kingdom of God, this is in the eternal state of church age believers. Mga magtutuo, sod sa katuigan sa simbahan. Okay? Eternal state na nila. Apan ang eternal life, this is the eternal state of all believers sa tanang mga dispensations. Daghan mga dispensations. So, tanang mga magtutuo sa tanang mga dispensation, mao ni ang eternal state of all believers nga mao ang eternal life. Now, ayaw ni kalimti pod nga prinsipyo. Nothing a believer can do to lose his salvation. Wala. Walay mabuhat ang magtutuo aron matangtang ang iyang kaluwasan. No. Di man ginang prinsipyo, once saved, always saved. Human ka maluwas, luwas ka na. You see? Daghan na ba mga Kristohano, hindi mo dawat niya ng mga prinsipyo. You see? Bikil nila. In other words, mo sinta sila niya na, well, they are entitled to their opinion, more na ilang baruganan, ning supak sila sa
kabubuton sa Dios, kay kabubuton na ni sa Dios nga human ka luwas ka na gyud. Okay? Now tingali pinlusog po lagi ng uban mo, luwas gyapon mismo kasa ang tuwa mo na. Sa manang mangyud sila pagpadayon, paglahutay sa pagtuon sa Dios nga man sila masayod nga dili naman isyu ang sala bahin sa kaluwasan. Di na isyu nganong di naman tungod kay unsa gipapas gibayran na tanan ang mga kasalanan didto sa cross ni Ginoong Jesucristo. You see? So, dili na isyu ang sala. Ayaw na, pag unahuna, magasala ka, matangtang ka na yung kaluwasan, no? Dili matangtang. Mo na nga kung giingon ni mo, nothing a believer can do to lose his salvation. Nothing. Now, mabito to akong atong tukbilon ra kuning tulo ka mga mini nga mga konklusyon sa mga magtotoo bahin og sala. Okay? Kaning hisgot naman gitag bahin sala. Una, nga false conclusion. Matod pa nila, sin in the life. Sala diha sa iyang kinabuhi, nagkahulugan kinig, dili siya luwas. Sayop. Di ang klaros kasayop nila. Sin in the life means I am not saved. Ikadua, sin in the life means I must add something to faith in Christ before I am saved. Panalitan, penitensya, pagsakripisyo, saba, buhat ng penitensya lagi, etc. Sayop. You see? Di man mo kadugangan, mo ba ang prinsipyo ko na only faith alone plus nothing. Unya ikatulo nga mini nga conclusion. Kunuhay, sin in the life means I have lost my salvation because I committed sins na kita nimo ning gawas gyud. Tungod kay kabuhat ko no siya sala, sin in life, nagkahulugag, nawa ang iyang kaluwasan. Tiyaw mo na. Unsa kabikil sa kamatuoran. You see? Ilang gituis. So, bantay yun. You have to be discerning. Ini mga grupo nga nagkanayon ini. 3 false conclusions. Okay? Now, ano sa may buta-sabot nining will not inherit the kingdom of God? Ano sa may buta-sabot? Well, kini nagpasabot nga losing inheritance is true blessings. Tungod kay wa man makatuman ang magtutuo sa lagda ingnon ta rules, mga requirements. So dili sila maka-inherit the kingdom of God. Kay kini kanang naghisgot man ni og panulundon inheritance. Now, in other sa laing bahin usab, we will all inherit eternal life. We will never lose eternal life. Dili na ni mawagtang. Di na matangtang ang atong kinabuhing dayon. See? Romans 14:12 unsa gisulti, we shall all give an account to God. Na bantay. Kita manubag ngadto sa Dios sa tanan nga atong nabuhat niining kalibutan na. We shall all give an account to God. Tinumdumi, nga niya itong panahon nga naluwas ta at the moment of salvation, gihatagan na ba ta sa Diyos og katluag siyam ka mga assets, irrevocable assets, atong nadawat kini at the moment of salvation. Katluag siyam. Apa na yung usa nga revocable? Mabakwi ba? Tungod kay sa diha nga makasala kita, then that's revoked.
rebound ka na adang sa atong spirituality. Sabot ka? So mo na, ang tanan gihatag sa Dios. Assets, irrevocable assets. Usa kinis mga benepisyo, mga kayuhan nga atong nadawat ngadtong panahon nga atong gituuhan sa Ginoong Kristo nga atong manluluwas. Now, by the way, ang inheritance ng panulundon may kalumutan kini sa gingharian sa Dios. Escrow blessings. Ang laing nga nini. Kita mga magtutuogod will inherit eternal life, of course. Tungod kay kita mga magtutuo, bahin naman kita sa royal family of God. So we have an inheritance. But why is it that not all believers inherit the kingdom of God? Nga naman. Tungod kay na ay mga lagda, rules that have to be followed. A process kini to be able to inherit sa escrow blessings. Kaya kita mga magtutuo, gimanduan sa pagpatubo sa atong kalag to grow up spiritually aron kita makakabot sa atong common goal. Ingon nga mga magtutuo. Kitang tanan mga magtutuo na atay common goal nga kabutonon, you see, which is spiritual maturity. Spiritual maturity kana ang that's the very stage where you can acquire now capacity for life, for blessings, for love, even for sufferings. So, dito sa langit, okay, kung nakapasar kita nining mga requirements, nagkatuman kita nining mga requirements, tuwa, naghuwat na dito ang hingpit nga inheritance, riches, tuwa gisod na sa Museum of Heaven ang atong mga dawatunon na unya dito. A Museum of Heaven waits every believer full of inheritance nga riches. Apan, ang makadawat na nini, kanturang mga magtutuo nga mananaog. Only winner believers can receive those. Di ba nina? Dili makadawat kadtong mga loser believers. Wala. Apan nato sa langit. Tingaling uban mo yung sige lang. Langit bitaw pod. Dili man na mo'y buot sa Dios, dili man na kabubuton sa Dios. Now, ang imong pagkakristuhanon, paminaw raw, ang imong pagkakristuhanon, dili kini garantiya nga dili na ka makasala. Your being a Christian is not a guarantee that you will not sin anymore. Kay mientras, as long as your old nature is in you, na diha sa imong lawas, na diha itapot ra pag na sa tanang silda diha sa imong kalawasan. Ikas tumoy sa buhok ngadto sa lapalapa sa imong tiil na napuno na ang kinaiyang makasasala. Nga mo ka na mo tuod nimo, mutok mo nimo sa pagbuhat ng mga sala. You will still commit personal sins because na ang kinaiyang makasasala diha sa imong lawas. Nasabot ka? So, ayaw, ingon. Tungod kay Kristuhanon ka na nakagarantiya nga di na ka makasala sa iyo. Mao lagi, padayon nining imong pagtuon sa pulong sa Dios aron makatunan nimo kini. Daghang mga Kristuhanon wa sila maadamag niini. Kay only the Lord Jesus Christ, Rabba, never sinned. Siya while He was on earth. Siya lang ang bugtong sakop sa kaliwatas tao nga wala magkabuhat og bisa gamay sala. Wala. He never sinned while He was on earth. Galatians 5:19-21, these sins are committed by believers. This shows that there are believers who can do those things nga gihisgutan niya ng mga bersikulo ha. But despite all this, a believer's salvation is intact. Bantay yun na. Intact yun.
kanang tibok intak na. Dili gyud na matangtang, di na mawa. Now, unsa man po ang buot pasabot nining kingdom of God? Well, sa akong naginayong mo, it is the eternal state of believers. Now, what does will not inherit the kingdom of God mean? Unsa buot pasabot? Ang buot pasabot ni mga rewards ang gihisgutan ni. Principle. Not a single sin was not forgiven at the cross. Walay bisag gamay nga sala ang wa pasailua dito sa cross. All were forgiven. Nakadungog ka? Ang tanan ni mong mga sala. Bisan pa itong mga sala, wa pa ni mo buhata. Gilukat kadtong tanan nga utang na to. Gilukat ni Ginoong Kristo. They were all forgiven. Ang tanang mga magtutuo, makadawat, will inherit the kingdom of God, will receive rewards based sa ilang mga binuhatan. Ito akong iyon nimo. Duhay klaseng binuhatan. Human good o divine good. Ato ni padayon ugma ayong sipyat sa sumpay nini. Daghan patag pagaysugutan bahin nini. Niining atong topic, do you want to live the Christian super grace life? Magampo ta. Balaan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo, niining laing matamis nga higayon sa among pagpakig-ambitay kanimo o sa imong mga pulong salamat. Sa imong paggiya kanamo sa imong mga kamatuoran, pinagis pagtudlo kanamo sa balaang Espiritu Santo. Salamat. Niining among Bible study through the YouTube. Sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Gamita lamang kini maong ministry in a mighty way o sa mga basihan lamang sa imong kabubuton. Gamita kini sa pagsangyaw ngadto sa tanang katawan nga nanginahanglan, of course, ang tanan ng inahanglan kaluwasan nga sila makasabot unsay buti pasabot sa gospel, ang mayong balita sa kaluwasan, aron siya maluwas. Aron sila nga nagadungog niini makasabot o mutuo o mudawat. O kaninyo sa mga igsoon diyan ni Kristo, fellow believers, nga kamo mag-aabli kanunay sa inyo sa labutan sa pagdungog, pagkaton, pagtuo sa gitudlo nga pulong sa Dios. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.